May buntag, mga igsoon. Salamat sa Dios nakamata pa ta. Amen. O buhi pa ta. Amen. Dako na grasya sa Dios. Pero kung mamatay pod, grasya man pod na. Amen. Di ka nung pahuway ka na. Nawa ka na yung problema kaya magpahuway ka na. Pero siguro duha na adto kita mo pahulay sa gingharian sa atong Ginoo. Ang atong ebanghelyo mga igsoon kini nagpahidumdum lang kanato sa atong mga binuhatan sa atong isig katao. Kay mao pod na ang ihatag sa Dios. Kung sige kasuko, masuk-anon ka sa pobod ng Diyos nimo. Smiling ka sa imong isig katao, smile ang Ginoo. Ang ubang kay arang ka hakog sa ila pahiyom. Murag gwapa dili mo pahiyom. Pahiyom. Kanang ato smile, libre baya na. Unya makatakod baya na. Makatakod man na. Bugot pud ka. Makatakod gihapon. Kunya di man nindot, no? Di man nindot an ato kinabuhi kung sige kita mugot. Sa samang pader ako na mugot man jud nidaan pader. Mo na lang pod. Mura to. Bay nagreklamo lagi sa usa ka pari. Amo pari pader di ba mo pahiyom. Amo pari pader pirman mugot. Mag-good morning ka, di man mo tubag. Nabahala ng Ginoo. Ayaw lang kasuko. Ayaw lang kasuko, no? Mao man na iyahan. Pero gipahidumduman kita karon na kung kita manggihatagon, hatagan ko kita sa Dios. Kung kita hakog, naanapod. Bisan o siya ato pangayoon sa atong Ginoo, di po ihatag kay hakog man ta. Kung namin ko na uban, Pader, ako ganahi, murag mahiubos ko sa Ginoo, Pader. Kay daghan ako kipangayo, way jud no abot bisa usa. Basin ikaw pod, hakog pod ka. Tay mo dul nimo, para di mo kahakog nga baos-baos ra pod. Paus na po mga ang maghihatagon, hatagan sa Diyos. Ang maluluyon, kaluyan sa Diyos. Ang mapasayloon, pasayloon sa Diyos. May gahi mo pasaylo. Lagot ko sa ako ba na pa na? Lagot ko. Kanya, mapasaylo mo siya. Dili pa der. Dili, yung sa ako pa der. Di jud ka ako mapasaylo. Ako dili mo mapasaylo, yung pud ang pari. Di man mo mapasaylo, dili pud ko mohatag og absolusyon. Pagpasaylo. Mao ba pa der? Oo, okay. Ikaw dili man ka makapasaylo, ang Ginoo dili sad makapasaylo. Balik pagkumpisal kung kaya mo na pasayloon ang imo bana. Suko siya kay gibuwagan. No layas iya bana nakikuban sa lain. May mga bana na dili loyal, dili sila mo tuman sa ila saad sa tubangan sa altar. Ikaw ra ang isulob kining sinsing tibaan sa akong paghigugma o pag-unong karimo sa ngalan sa samahan. Wa man nila na una-hunaa. Nagigamit ang Diyos sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Kabuk at anak. Kunya dili wa magpatinumanon sa iya saad. Usay dapat maabot sa atong kinabuhi nga murag ang kamalasan nagkutay-kutay ba ang kamalasan?
Na pamalandungan nato nga puro naman malas ining abot sa among kinabuhi. Kung abot po ang grasya, sunod-sunod po ang grasya. Sunod-sunod po ang grasya. Muna ang gisulti karon sa ato ebanghelyo mga igsuon na maluluyon ang Diyos. Amen? Yung God is good. Always. Always. God is good. Grabe. Grabe. Kaayos sa Ginoo. Sawa pa kumapari, pagkadaghan ako pangandoy, makasakay ka akong eroplano. Ako na ito pangandoy na. Gamay pa mga high school. Nga mag-hiskot o Hulilan, makaabot ka kong Hulilan. Asa ba? Dapit. Kung sa ka dito, ito lugar ni Kristo. Tanaw na grasyahan ka magayon. Ingon ang Ginoo, ayaw pagminyo, Jimmy, kay matuman ang imong pangandoy. Mapod taon maminyo. Hangtod karon ulitaw gihapon. Kanina siya ng kinabuhi ulitaw. Ulitaw, way kaaway sa kinabuhi. Kung asa kita day tawgon sa Dios, muna ako pamalandong. Kung tawgon ka sa Dios pagminyo, unya na minyo ka happy. Kay natuman man nimo ang tawag sa Dios. Kung gitawag ka sa Dios magpari ug napari ka, happy man. Mapod ang mga madre, gitawag pag madre, unya nagmadre siya. Pero kung nagmadre, tapos wa man niya tawag kapag madre, kay gitawag man sa parang minyo, mugawas yun na. Mugawas ka din, siya happy. Mag-usa, makasuod, na di maka-happy. Mamatay ka sa kaguol. Kasi ka ng kaguol diha. Na, maman mga pari pod. Gusto sila magpari. Mga batang gagmay ba? Pagdako mo daw kasi gusto mo, magpari ako. Nga naman, daghan sinsilyo. Mga bata po na kulikta, may giapas ang taon. Mga may giapas ang mga bata. Happy ka kung magtakdo ka mo sa tawag sa Diyos. Andili, nagsayop siya sa iya pagpamalandong sa tawag sa Diyos, muna, dili kalahutay. Muna, gusto nagminyo, pero dili man niya ang kaminyo o nagitawag sa Diyos sa iya. Buwag dyan, no? Buwag, kaya siya happy. Ikapoy siya sa kinabuhig ninyo. Buwag dyan. Okay, di siya happy. Kaya dili man na ang kinabuhi para kaniya. Ngayon ang Ginoo, magpabilin ka ulitaw. Ayaw pagpinyo. Pabilin ka ulitaw pagserbisyo sa Diyos. O niya kay lahi man ang di maminyo daghan man istorya mga tao. Napugos pagpinyo. Dili siya happy kay di man para kaniya ang kaminyoon. Ana lang muna ang ato pamalandungan sa atong kinabuhi. Na asa man kita, ginanglan happy kita. Kaya ang atong Diyos Amahan mag-uol magtanaw kung dili kita malipayon. Mayroon ang Ginoo, dali ka mabiyuda. Ayaw na pagbinyo. Kaya ang Ginoo gusto makamabiyuda. Ang iba maminyo pa manggihapon adto na kulatahan. Hilak-hilak na po. Ayaw na, ingon ana, no? Ginoo, unsa may gusto mo para nako? Kay ako sundon. Malandog ba? Unsa may gusto mo, Ginoo? Biyuda na ako, Ginoo. Ngayon ang Ginoo, pagserbisyo diha sa simbahan. Ano serbisyo? Hala, naglektor, nagpulektor, sa padiha, konduktor. Ano
Yun araw, Ginoo, kung sa gusto mo para na ako. Kay ako tumanon mo na ang anak na masunurin, ang anak na buutan, kanunay nangusulta sa Diyos Amahan kung unsay para iya mahimo na mabungahon ning kalibutan ug daghan malipay tungod sa atong kinabuhi. Amen. Manindog kita.